Hi vlog, welcome to my guys. Di adi mi karon sa buntod. Kita mi kamuti diri. Kita mi kalanon. Kita mi kamuti diri sa kabalagon, pero daghak sanga. Nagoy kauban diri nangalot. Ya. Hi guys, kamuti guys nang ayok saba ha. What? Ngalot may kay food trip may vlog na mo. What the fuck? Content namin. Huwag mong subukan. Content na may. Masisira ang Ayan buhay guys, mo. kita niyo. Muna si amuti. Amuti guys. Iya. Dako pa makakuha ni. Mura. Yang ibalik na to ni klubong. Aron. Aron di tama kasabas tag iya. Kameraman, kaman. Karon ngita mi laing tinuan. Mangot kay. Ngalot mi guys. Ngawat mi. Wala bitaw ang tag-iya. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Tara guys. Kita nyo? Okay. Nah. Kita nyo guys. Kamuti. Yan. Sobrang liit. Murag imong totoy. Na kirga. Na guys, gagmay. Pero okay ra ni guys kay ni kalanon sa mga pobre, bukid. Muti. Muna amutinhan mo diri guys nga. Tinanom mo luludok yo guys. Na tro ang punuan guys kana True punuan. Mani siya. Naabot diri ang mga balago. Grabe pagkatag-asak balagon. Grabe kay guys. Hey guys. Guys napagali. Nah, iulit to guys kay gamay man mak. Gago! Mark Loso. Kita tarak guys. Yan kilawon guys. Lawan na tali guys. Nadi kauban us kairo guys daw guys. Guys, ngita ni guys. Dugay kay makitaan guys tungod sa kagamay. Lisod kay pangitaon mura niya, lisod kay pangitaon. Guys, kita ko palagon guys. Ora na. Kitaon kong unod guys. Kaya na ako'y nakita nga tumoy. Tumoy. Tumoy siyang kinabuhi. Og karon wala na to kit nga guys. Hal apugwan. Wala na to kit iuli nang nato ni. Oh, Inaanak na tong balagon Oh, ni araw. Dili ta mailan sa tag-iya. Ay sada. Pero guys. Ito na. Kaon ang kaok balantok guys. Yeah, guys.
kanang kaok ilaga. Sayang. Mura niya nawala rag kalit. Sana'y di na Sayang. Guys. Ayan. Tara guys, kita nyo? Ang laki. Maliit ito. Pero importante ito sa buhay ko. Kani saktor ni guys, amo limpihan guys. Oh, Kaya mo limpi. kilahon. Grabe talaga kalibon dito guys. Nagita mi kalimpyuhan sa amote guys. O diya guys. Dami kamote guys. Okay. Dami limpihanan. Kakilahon na mo ni guys. Ano na guys ha. Gamay kayo. Mura sa imo. Bitaw guys. Labi ata mo. Sana all. Diyan mo guys kay amora na yung kanon. Oh. Kalimot mig dalag suka guys. May to. Kaan? Kilahon na naman guys. Kita nyo guys, grabe kahugaw. Natural gikan ko kushugaw. Muna among content ron guys. Ngawat Oh. mig amuti. Dili ra sa amo ang dapit ra. Mo arang Bukid sa amo ah. Oh. Si Bukid. Baliw ka yata eh. Ayan. Rami ini siya guys. Ayan. Guys. Okay. Among dadon sa babaw guys. Ikat na ikat. Punta kami sa itas ng bundok guys. Medyo Mingita mig taong tarong. Sama ni mo ba? Sana all. ay. So na guys. So guys, kumoy sa buntot guys. Kita Sa nyo? buntot guys. So very nice view. Mura nimo. Diman guys. Yo guys, dagang tubig di guys oh. Pagpagak maligo guys. Dahan tubig guys, dilihot na. Okay guys, mo naog mi diri sa makatuo mo nga bangag ni siya sa lalom guys. Kung tilawan guys. Wow. Nice. Oh my god! Ay, Tilaw ya. No! God, please, no! No! Guys. Nga bangag diri guys nga na mga langgam. Ito guys, kita nyo. Daming ibon. nice place. Yung ibon sa amin lumilipad eh. Kita nyo. Oh, Dito kami sa bangag guys.
Okay. Bangag ito. May nakita kami ng baka. Guys. May baka dito guys. Oh. Sino May baka? nakita kami ng guys? baka. May nakita kami ng baka. Maliit. Saka malaki yung braso. Malaki. Kita nyo, oh. Ayan. Kita nyo guys, walang sungay ito. Wala talaga yan. Hindi katulad mo. Yung demonyo. Kita nyo, laki. Hmm. Eh, Dito kayo, pumunta kayo dito guys. sa Sa buntod. Daming mga ibon guys. Lumilipad sana mga ibon dito eh. Yung sa inyo, kumakagat. Parang lamok. Okay guys, nakawan mo guys. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. ang ganda ng view dito guys. No. Grabe. Grabe. Ganda talaga ng view. Buntod guys. Oh. Yabang-yabang ito. Ibon. Ang linaw. Ang ganda guys. Grabe. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on yung notification bell button para updated ka sa aming mga bagong video. Thank you mga idol. Idol. Salamat. Please subscribe.